19 anyos sa babae may gitumbok nga nanguot og cellphone samtang naglakaw ang biktima sa National Highway sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. May nalang kay nasikop siya sa usa ka traffic enforcer. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Nagtingkagol karon sa Talisay City Detention Cell ang giilang si Raralyn Pat Pipito, 19 anyos. Kisang may gitumbok nga milapni sa cellphone nga iya ni Leo Santos Jr., 23 anyos, nga naglakaw sa daplin sa daan and Bacalso sa barangay Tabunok, pasado alas 2 gahapon sa hapon. Nabantayan sa biktima nga may niabli siyang backpack. Og nakuha na iyang cellphone, hinungdan nga igo na siya sa pagsyagit aron makapangayo og tabang. Daling nakaresponde si traffic enforcer Dan Clifford Labara nga na-assign sa maong dapit og migukod sa suspitsado. Nasikop ra ang suspitsado og nabawi ang cellphone nga mobalor og 5,000 pesos nga nakuot gikan sa backpack sa biktima. Depende lang sa sitwasyon, no? Part na gina sa ilang mga trabaho, aside nga magbantay sila sa atong mga kadalanan, mga sakyanan. Kung doon ay mahitabong krimen, di may mahimong makatalikod, di sad may mahimong igo lang mo tanaw. Ang isa na mong pasidunggan, no? Ang atuang enforcer, sama sa nahitabo niya itong mga milabay nga mga tuig nga doon na po tayo enforcer nga nakasakop sa ugikan nga nanulis. Din sa Talisay na atay mga personnel nga nakapatrol, at the same time na inabagan sa tani mga city traffic nga na nakalatag po ni sila sa every intersection din na sa Bacalso sa SRP area. Gisubay karon sa kapulisan ang background sa suspetsado ug kun aduna kini grupo o modus diha sa mong pagpanguot. Gisulayan sa GMA-RTV Balitang Bisdak ang pagkuha siyang habig sa suspetsado apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Kasong theft ang gipasaka na batok kaniya. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.